sa atong diocese sa Dumaguete, may provide ka nato og siyam ka mga simbahan diin himuon nato nga pilgrimage sites nga atong makuha ang indulhensya. Timan ikini mga simbahana. Una, parokya sa Himalalod, ang parokya sa Mabinay, parokya sa Tanhay, parokya sa Sibulan, ang katedral sa Dumaguete, Sikihor, parokya sa Bakong, parokya sa Siaton, ug ang parokya sa Bayawan. Kining siyam ka mga parokya mauni ang pilgrimage sites nga gi-identify sa diocese sa Dumaguete. To obtain a plenary indulgence, mo bisita kitag maghimo og pilgrimage niining maong mga simbahana. So, paghimo pilgrimage, that's one requirement for plenary indulgence. Ikaduha, paghimog pagpangumpisal. Ang pagpangumpisal could be done 20 days before or after the Pilgrimage Act. So, naapay dako nga allowance. So, pilgrimage, pagpangumpisal, pag-apil sa misa o pagpangalawat. Pag-ampo sa intensyon sa Santo Papa, unsa man yung pag-ampo sa intensyon sa Santo Papa, ang pagpangadji sa kredo sa apostoles, usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, o himaya sa amahan. O labaw sa tanan, nga ang maghimo sa ingon, binunyagan, and properly disposed.